pagpili o pagpamalit og karne, dili lang ang presyo ang angayang tanawon, kundili ang kalidad ug kaluwasan sa mukaon. Kini ang pahimangno sa mga otoridad ning kasaulugan karon sa Meat Safety Consciousness Week. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Safe Meat for a Healthier Philippines. Kini ang tema sa kasaulugan sa Meat Safety Consciousness Week. Dini sa Sugbo, nagmotorkada ang National Meat Inspection Service o NMIS ug mga stakeholders alang ning maong kampanya. Ang selebrasyon dungan usab sa pagtimaan sa ika-50 katuig nga katukuran sa NMIS usa ka regulatory agency ubos sa Department of Agriculture. Ang direktor sa NMIS, Dr. Roberto Umali, mipahimangno sa katawhan nga aron masigurong luwas ang karne nga paliton, mangita gyud sa papeles sama sa Meat Inspection Certificate. Gihigpitan nila ang monitoring sa mga pasilidad sama sa mga slaughterhouses ug merkado aron masiguro nga limpyo ang karneng gikaon sa publiko. Ang lagi po namin sinasabi, dapat hindi lang sana sa presyo. Tingnan mo yung kalidad ng karneng binibili mo. Kaya importante rin po. Giklaro sa direktor, pabiling luwas ang mga karni sa Sugbo ug Central Visayas. Wala pa'y natala nga kaso sa African swine fever ug avian bird flu. Gumikan niini, hugot nga gimonitor ang pagsud sa mga karning baboy dinhi sa rehiyon, pinaagi sa strikto nga border control aron di makasud ang maong mga sakit. Enforcement monitoring sa ating mga palengke, meat shops and even supermarkets. Ito lang po yung mapakita natin sa ating mga consuming public na nandiyan po yung gobyerno to assist them, to help them in the prevention itong mga tinatawag natin mga zoonotic and even o yung mga sakit na transfer from animals to human. Laing higpit nga gimonitor karon ang supply sa mga baligya, labi na nga naghinangat ang Kapaskuhan ug gipaabot ang pagtaas sa demand. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.